Banawi. So, second stop na to, ang atong stop, first stop na to kay sa Subic man sa Paris. So, this time we're heading to Sagada. So, ni-drop by ta diri sa Banawi para shop-shop lang gamay. So, guys, mo ni siya ang part 2 sa ato ang episode sa pagbukod sa summer trip sa 2019. Okay. Hi guys, so nakatakaroon diri sa gitawag nila nga Banawi Rice Terraces. So ato gitaraw siya live. So dako kay siya nga area. So nindot siya suruyon ninyo diri para makita ninyo siya nga live. No. So what you gonna do then daghan mang mga online booking. So like what we did. So i-book lang ninyo para makalimot diri nga place. So later time ato i-experience kung unsaon siya pagbuhat sa magtiniil taon niya. Magnaog ta dito sa Ubos. So I took someone na pwede i-access ta down sa Ubos. Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love. Guys, so mas nindot ko na kung i-experience gyud nimo ang mutaak diri sa ilahang kakumayan. So mo nang ni try jud ko og tiniil para lang mo agay bisuta eh. Ayan. To prove to you na manghumay ta. Ay. So mananong taghumay guys. So kinahanglan mo i-experience ko na mo. Sulod juga diri nga area. Kaso lang pinakataas dito layo naman. So diri lang ta sa pinaka-level lang kaya ra nato. So mo ni siya. So nakasabot na ko ron kung din gikan ang bugas. So gikan na din siya aning dahon guys. Ayun. So alin mo diri. So ay isa ninyo. So dyan siyang gidool diri tas gi-experience gyud nato kung unsa gyud ay ang area. And then as I can see excuse me, is nindot gyud ay kaayo siya. Ma-amaze ka sa punto nga giunsa kanila paghimo no, giunsa kanila pagpanpan ang bukid nga taas man kaayo. Tapos how can this rice nga nitubo man siya nga kinahanglan man siya og water supply. So we notice also, I notice also nga naa siya irrigation. So nagpasuyop siya og tubig from sa ubos pasaka sa taas tapos pa down sa ubos na pod. So ingon na siya, and then this is not dili na siya in this generation ha, all millennial kumbaga. This been made kani siya nabuhat ni siya sa ato apag yung mga native nga mga kaigsuunan. So kato mga natibo nato nga mga ka Pilipino nga atong mga kaigsuunan no ay nagbuhat ani tapos gibuhat ni nila sa pamaagi lang sa paggamit sa kamot. So wala siya gibuhat nga murag igamit sila og machine para lang ma-create ni ang rice terraces diri sa Banawi. So yun lang sa pagkakaroon, daghan kayong salamat. So kung gusto ninyo ang maipadangat pa rin siya sa uban, suroy mo nga rin, you visit here sa Banawi. So yun lang, thank you kayo ug daghang salamat. Magkita-kita ta sa sunod na part aning among pag-travel diri lang sa somewhere in Luzon. Ayun, part ba? Luzon. So daghang salamat, magkita-kita kids, and again, ayaw kalimot sa pag-like, subscribe, and comment. Bye-bye!